Dios. No? Ang pagdaig mao kini ang pagpakita nga sumakita ka na sa buhat 16:25-26, no? Ang nahitabo kang Pablo o kang Silas pinaagi sa ilang mga pagdaig, no? Ang pagdaig mao kini ang pagpakita nga aduna kay magpakita pud ni siya og ang pagdaig isip kita nga mga anak sa Dios nagpakita pud ni siya og kanang pagtahod. Amen. No? Or pagtahod or pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Di ba? Kay ang pagdaig diha ta maka-express sa atong mga pagbati, no? Kung unsa ang imong gibati, no? O ang pagdaig sa Dios mao kumbaga mo na ba siya emergency hotline, no? Na ang pagdaig gikinahanglan gid siya nga kanunay parehas ra sa pag-ampo, no? Dili kay gamiton lang kung emergency, no? Gamiton lang kung kinahanglanon. Mura ba na sakit gyud sa kanang mga anak sa Dios, no? Or kanaang kinahanglan gyud ay ang pag-ampo pagdaig kinahanglan ato gina siyang kanaang sa kanan ini lifestyle o kinabuhion, no? Kay dili lang kay ang lifestyle mo kada mahutbot ka, no? Na mo na delikado. So gikinahanglan nga ang kaning atong mga pagdaig kining mga pag-ampo gikinahanglan dahil siya nga i-lifestyle nato, ikinabuhi nato sa ato ang kinabuhi, no? Dili lang kay like sa kanang susunog, no? Mura lang kag fire extinguisher nga naara sa tapling, no? Panahon susunog, buhaon na yun kay gamiton, no? Dili ingon ana, ikinahanglan nga ang atong mga pagdaig nga kanunay, no? Amen. Kanunay siya, kay mo ni siya mag-aapli sa mga panalangin, no? Na mga po di siya ang mga pagdaig na ang presensya, no? Naadiha ang gahom, naadiha ang kanaang kumbaga naadiha ang nag-agni ka sa kanaang sa gahom, no? Nga naana-aning taliwala, no? Naagyud ang buhi nga Dios, no? Kana makita ang gyud nga buhi siya. Naa siya diha sa imong pagdaig. Amen? No? Inaana kay importante ang mga pagdaig, no? Nga pinaagi sa pagdaig, gitakda ang imong dalan paingon sa presensya sa Dios aron nga mamahimo kang lig-on, no? Mahimong lig-on ang imong pagtuo. Mahimong lig-on ang imong kalag, no? Mahimong lig-on ang imong paglaom nga imong gusto sa imong kinabuhi, no? Isip nga kanang anak ta sa Dios, no? Na ano na tay tinuha nga isip kita nga mga anak sa Dios. Ganaigon niya sa Salmo 23:3 nga gipalig-on niya ang akong kalag, ginamanduan niya ako sa dalan sa pagkamatarong tungod sa iyang ngalan, no? Nalig-unon ta sa Dios, no? Lig-unon ang imong kalag o tutulan ta sa angay natong pagasubayon. So dili ta nga saag, no? Sa ato ang kinabuhi. So ingon na ka-importante ang mga pagdaig nato, no? Na matud pa nga praising God brings favor, no? So unsa may mga benepisyo, no? Mga benepisyo sa mga pagdaig, no? Unsa daw ato mga benepisyo, no? Una, ang pagdaig nagdapit sa presensya sa Dios. Oo, mo tong gingon nga naa siya dining dapita. Amen. No? Mo inaana na ningon diha sa kung basahon 2 Korinto 5. 2 Korinto 5, 11 hangtod sa 14 ningon pulos. Busa tungod kay may kahadlok o pagtahod man kami sa Ginoo. Nianing naningkamot kami pagkabi og mga tao. 11 hangtod sa 14. No? Ningon diri. Ang Dios nakaila kanamo sa hingpit o naglaom ako nga sa inyong kasing-kasing makaila usab kamo kanamo. Wala kami mag-rekomenda pag-usab sa
kami kini tungod sa Dios. O kun maayo ang among panghuna kini tungod kanimo. O ningon sa 14, kay giharian kami sa gugma ni Kristo o kinasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan o kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. So tahan ta mo igsoon. Ako okay. Una na. Lord. This God. Sa akong pagmatag yun, okay, just na lagi ko sa ulang. Sana ang praise God. Nasilsil sa akong una, kini daw ko nung matupad, kay doktrina diya sila, no? Kana daw ko nung grabe ka, ano magamit kita gamot, pakpak, drum, di ba? Paghugyaw, no? Kana siya, ato nang gihimo, kung sa gingon sa Biblia, kinito og alang sa Dios. Gihimo na nato tungod og alang sa Dios. Oh, ingon man sila, sinulyunan na na. Nabuang na na. Nabuang na sila, nagalibulyunan na sila. Isaniban na na. Dili kita ita maginana igsoon. Kay wala ka kabulungan sa iyang gihimo kung noon sa nala siya kung nagtuwan palis ka nala siya kay gihimo na siya tungod ug alang sa Dios. Oo. Matod pa, no? Gihimo na siya tungod ug alang sa Dios, no? Gihimo ni nato, no? Gihimo ni nato ang mga pagdaig, no? Mao gyud nga ako 100%, no? No? Nga kini ka matuuran nga akong guguli-gulitan. Mao na gid ni. Amen? Okay. So ang kamatuoran na atong gunitan, ato gid siyang gunitan pag-ayo. Na aron nga walay makakuha pa nini. No? Imo gid siya makapot ang imong tinguha nga mao nga mauni ang ako ang dalan nga akong pagasubayon. No? Niingon siya nga kung natanaw man ninyo nabuang nami o naano sa gingon tudto diri? Ha? Kini tungod og alang sa Dios. Gihimo namo ang mga pagdaig, no? Kay kining pagdaig mao man ni ang pag-express nato sa atong pagpasalamat sa Dios. Kung unsa ang iyang gibuhat sa atoa. Ilabi na kay naibaluan nato nga may usa ka tawo nga nagpakamatay sa krus tungod og alang sa pagluwas ni atong mga kasalanan. So magasukli gyud ang mga pagdaig, no? Mga tinudalay na pagdaig, no? Ato gyud ihatag ang tanan nga mga pagdaig kay sugo sa Dios nga magdaig gyud ka diha kaniya. Amen. Amen. So unsa may mali ani ana? Amen. No? Kung maayo ba ang atong panguna-huna tungod po og alang na sa mga katawan nga nagtinguha ta nga makakapit ta og mga unsa pa daghang mga espiritu diha sa kamatuoran o diha sa tiilan sa Dios. No? So mauna mga kaigsunan nga kung tan-aw nila nga dili maayo o unsa ang ilahang tan-aw sa atoa dili man kita ang makasala. Amen? No? Kay ang atong gitinguha tungod og alang man sa Dios. No? Ato nang gihimo tungod og alang man sa Dios, sa kahimayaan sa Dios, no? So dili na dingon nga dautan, no? Atong gi-express, atong gihatag ang tanan nga mga pagdaig aron sa pagsukli kung unsa ka maayo ang Dios sa tuang kinabuhi. So ingon ana, so kung nagay mangutana sa inyo ha o nagay ingon nga ano man mo, no? Hindi gibuhat na mo tungod og alam sa Dios, tungod sa kahimayaan sa Dios. Amen? No? Okay? Ikaduha, okay. Kay kanang panahon sa pagdaig, no? Naagyod nagdapit ang presensya sa Dios, no? Naagyod ang presensya sa Dios, yana lugar o naa sa ato ang kinabuhi. So, kini
pagdaig importante gid kayo siya. Nga makita gyud nga gigahuman ka or naa gyud ang gahom, no? Dili kay magdaig ta, makita mawala gyud ang presya, no? Gamay nga bikin silao. Kay wala man gyud siya gigamhan or wala gyud ang gahom or wala gyud ang presensya sa Dios. Amen? Hallelujah. No? Ikaduha, ang pagdaig nagbungkag sa mga kadina or nag-apply sa mga pultahan. No? Mao na kung di say kanina nga adunay gahom diha sa mga pagdaig. No? Nga sa panahon ni Pablo ni Silas sa diha sa kumakita kini sa buhat 16, 26 na ningon diya sa 26 og sa kalit nilinog og kusog nga nakatay og pag-ayo bisan sa pasukaranan sa bilangguan og nangaapli ang tanang pultahan og nangatamtang ang mga kalina sa tanang mga binilanggo. So yun ana ang mga benepisyo no nga atong makuha diha panahon sa atong mga pagdayon, no? Adunay gahom gayud nga mukunsad no paliwala sa atong mga pagdaig, no? Ikatulo, ang mga pagdaig nagdala og kaluwasan gikan sa mga kaaway. Okay. Tinuod na mga kaigsunan. Kining pagdaig mosalbar ni sa imuha panahon sa aduna kay kaaway or adunay nagtinguha sa imuhang kinabuhi, no? Kasi sayang tamo tinuod ni siya nga nahitabo sa among mga kahimtang sa mga 1996 man siguro, murag potso akong edad, no? Dito kami sa pinakabukid yun nagpuyo, no? Nga ang nahitabo ato mga kaigsunan na naami silingan ba nga kanaang nahikinaiya nga kanaang maingit siya, sinahon, masina siya ba? Kaya ang akong papa sa una, tutumog sa dili, basta dako lang ang bulan, mutrabaho gina siya og gabi. Inana ka kugihan ako ang amahan. Mutrabaho na siya. O kaluwi sa Ginoo, wala man gyud ni makabsig kana ang bugas. Kay mais man mi sa una kay mais wala man mi kana ang pasakan. Maisan ni dako kay mig maisan. So naami silingan niya kanang kuan siya ba? So yaon gyud siguro, no? Nga gibalikya ni sa NPA, gibalikya pud mi sa sundalo. Katong na time nga makaingon ko nga kining pagdaig makaluwas sa kaaway dahil nahitabo ato sa panahon nga gibalikya ni sa sundalo, nagiingnan man ni nga sumbong man dito ang among silingan. Ningon nga atuan na sila anang adlaw o anang gabi una, gabi man to nahitabo. Kay nangatulog nami. Atuan na sila ng gabi una kay ana sila ang mga NPA naa sa ila nakatulog. Ana sila kay madakpan na ninyo. Wala good. Ang iya na din ato nga mamasakit siguro be. Kanang mamatay ni ba? Kay kanahan ka din ana diha daghan kayo ipila na palaya. Ana tingala naman mi nga nakatulog mi nga ang murag kabayo oy. Ana man nilakwan. Ang kadaghanan na di ay naay may mga sundalo kay makamatngon ka na sa imuhang naglibot na sa balay. Nakaposting na. Nakaposting na ay. Agoy kaya nga kung kuya kay ning galit man sa dagan nilukso man. Pag lukso may gani kay pangpang. Pag lukso niya, ginatatan gid siya may kaliwana ma. Igo. Pero kato na time nga kanaang sa diha nga nagposting sila. Ang ilahang tumong ato ratatan gid mi. Kay ang sumpong diha nangatulog. Daghan daw kayo. Karon kay niingon man ang sundalo nga diha na sa kuan nami pag-anaan mi liog ato unta tanan. Okay pag-anaan nami tinig mga sundalo sa kay pamatyon mi kay nakit-an nga away impi nga wala man kamera man. Niingon na siya nga kanaang patay unta mo. O wala may kadungog sa pag-inyong mga pagdayon. So